Is it all? Hello everyone. It's me. Kanina video kay is just kind of sad and depressing. Maka sad and depressing. No, watch akong kuan akong pangpatong aning giatay. Wait lang. Ako siya i-testing. Kani kanina video kay is a little bit taas siya gamay. This is not my regular post dili ay. Kuan lang ni siya just to say goodbye. Nalang jud ko'y gusto i-goodbye before I leave 2024 behind all of it. Naghan na kay ko dapat isulti man. If you're wondering noon sa akong now nagpasi-auto ko day, I just wanna finish this video and my thoughts kay mura na kog na crazy. If nakabasa ka ni na title na si Jek Jek, mo na akong makasulti kog recent relationship char. Bitaw. Bitaw kanang taas siya na video actually. Aware jud ko na kay have to talk him a lot. Wala lang kanang emotional jud siya tanan day kanang so mo na to kanang mo na ni siya. This is the mo na ni kanang wala ko mabuhat kundi kanang mo na ko isulti man di kay ko mag-edit ani kay I wanna kanang speak of all emotions bitaw for real. So once upon a time bitaw kanang nagkailami na kami pa ni ex number 2 muchika sa kunya sad kay akong December not kana sad for me. If you I realized na sad siya at the same time happy na marag na free na nanay answer to all kanang bitong najud ma-end jud ang uban like wisti ka sa ma-end jud siya day dili jud siya ingon na panghabang buhay na kanang naara sila there for you ano no dako kay ko na last learn ni ex number 2 ni ano ko chika about anak niya kay murag na mixed emotion pa ko day murag dili hanap pa kaayo Huwato na nako kani si Jek Jek kay na jud answer na dili na jud mo balik kanang bitaw murag wala na nakita ana mo na siya. So again once upon a time nagkaila ni Jek katong situationship na ni ex number 2 nagka-situation na like what I mean by that is kanang naay we have si ex number 2 na ako man aware good ko man aware sad siya si ex number 2. If ever mag-imayin ko kasi si ex number 2 mo na ang yang naong day referral lang na mo dyan na yang naong day ha it's true wala na dyan ko nagtago-tago mo na if makakita ka na video ay dyan i-share basi kinsa or na gimo dyan ako diary ang YouTube yatay so mo na siya day kana mo na reference na mo na ang naong ni ex. If maka-familiar gani ka kisa na siya na kay mo chika ako another video about him makaguol siya actually to be honest. Pero mas naguol ko sa ning recent pero no sa lagi na ako sa nagkailami kay mura kog nag-validation og nag-needy to someone inana to panahon na so mao to again mao lagi to kanang nag-situationship mi ni ex man naa na siya man. Jericho was so sweet kanang kuan siya ba kanang typical guy na kanang caring ana sa chat man nagkaila mi kay tuwa siya sa lain lugar day tuwa siya sa Tacloban o di ba di ka po kalimot na siya sa Tacloban nag LDR jud mi ato day. It was so cute makabaw gapon ko sa mga date nag-chat mi mga April last year ago like 2023 April 14 gabi kay day marag kadlawon magruto mga 12. So anyways, mauna siya. Dito may chika ma reply ato kay katug na medyo katay. Sa Facebook kay di ba kay ko tig-post. Mura tig-post rag mga memes ana di kay ko tig-post sa akong pictures or na whatever except sa akong makeup page or makeup account. Ako dyan nag-separate kay di ko ganahan nang naay mo tan-aw na ako ilang tuyo kunuhay kay naay mga naong sa mga tao kagets ka ana. Anyways, so mauto siya nagchika mi hantud consistent jud siya dai dili jud siya ingon na kanang latang-latang og pila ka adlaw or ma weeks or something ana dili consistent man every hour jud. So mura akong na happy ba man ako mind ato og ako ang sa matawagan ako mind ato kay murag na
murag na busy gi sa iya, so wala kay ko nagununa ni ex number 2 atong panahon na na-bother ka sa una man mo to anong nagchika kay mi at chat mi ato mahanto naabot na sa point na naa mi sa stage mag busy hanto naabot na sa cyber sex na nanaana do di ba prangkahay og wala jay ka nang kuanday kanang walay ka filter so mo to siya dai grabe kay ang cyber sex sa nanana hanto naabot na abot na siya sa akong birthday pero sana pa tong birthday ha kay kuan na to siya kanang ng LDR your gapon man uli man siya sa Cebu kuan fast forward na uli na siya sa Cebu around June July di nakalim I know nauli na siya mga ako sa Traon Bigatay nauli jud siya June 5 day man pag uli niya day kay you know what happened nagkayat jud mi ato day like pagkita nako sa karong video pa min sa unay sa video call kay murag na kayong kag murag mag okay lang pagtang personal kay wow vega char pero siya atay so mo to pagkita na mo na man tired kay siya ani kay karami to di ka pa siya sa barko ato kay kuan man kanang nagbarko ra man siya padung sa Tacloban to Cebu. So, mauna. Chika kay ko. Mo to man, anang gusto ta siya mapasugat man, nag-hitch man siya sa iyang friend daw, na ay multi-kabiyahang igsuon mo, to nikihitch siya dai. So, moral sa ko, okay, fine. So, mauna to siya dai, na nakita namin, man, mo to pagkita namin, okay, consistent gapon, og sa storya, man, ako feeling ato, kay mura siya na, kanang, wa siya nanguyab, pero, iya ko ipa-feeling na uyab ganuhay mi man. Again, nasa na si ex number 2. So, duha jud ako ang sama ko ito bag situation or duha akong mood or sa baka duha akong mindset ay butang na to akong pangisip na nagununa sa ko ni ex number 2 nagununa sa ko ni Jericho ana grabe jud kay dai so mao to kanang story ko nang so mao na to kanang while nag-story man diri ko na asad si ex sa personal magkita-kita sad mi in person man sige kog chat at the same time mapasangi na nakuylak ko bisan gakuyog mi ni ex daw as in very wrong and very toxic of me kung ano kay baka na cheater girl pero dili prefer me akong feeling kay di siya cheating work I was just trying to escape sa situation nako ni ex aton so unang kay kanang itong feeling na iya ka so gano'n iya ka blackmail iya ka trato murag na siya pambuhat nimo ba if ever ka nang biyaon ka na gani na feeling atay jud kaayo man mo to kanang after mga October maguro pag 2023 last year kay wala mi nag-chat ato wala siya naparamdam mga November 23 something kani chat na siya balik so again na nasa taan ni kayat na dash amo peg atong pag June, July, September kay honor dito siya ka ng chat man I will chat you when I'm horny nana yung peg die atay kay pisti so mo to die I don't know kay katong panahon na kay my thoughts are so busy ni ex so wala kay ko nagunona na may manguyab siya or anak ka nang kaya na feeling so wala dyan na sa akong thought na manguyab si Jericho or whatever so mararagola around dead ma lang so mo to siya dahil na kanang pag-abot na sa October wala namin nag-chat kaayo pag-abot ng November 21 anak kay dito na nag-chat migbalik man kayat na dash balik ra dahil man mo to pag December quiet na sad pag-abot na dyan og December 26, 27, 28, 29, 30, New Year, buko no consistent naman kayo ni siya mag-chat. Di man siya inanis sa una. Like, mag-chat naman siya kay manong ukayat or whatever. So, mauto siya kanang gusto ko tarang mo to reply rasad ko na out ka na murag wala ra good basta take note akong mind ato kay naa lagi ni ex again ni ex again nasad murag kog atay murag nangita kog validation ni ex na bitong kanang it has to be you or whatever na feeling good so mo to kanang I was just thinking about it and hanto pag January 2, 2000 this year 2024
January 2, 2024, nagtagay mi day for the first time. Nagtagay jud mi pero dili mi sa ilahan, nagtagay mo sa resto bar, kanang bar na kanang mag-karaoke good. If taga-mingla ka day, if you're watching taga-mingla ka man, na ay swat na move on kana dira kana atbang sa Metrobank. Ay no, dili siya atbang sa Metrobank. Basta dira sa move on ang tawag. Atay ka day, nami dira day makalit pa siya panguyab day man. Ang the way manguyab ba kay same jud sa tono ni ex sa una. So mura ko na nakilig again. Pero ko atay. So mo uto kanang nakaano jud ko shit kanang tinuod na jud mi man ako feeling ato ba kanang shit mata mabiyaan na jud ako sa ex mag na jud answer ana whatever. Pero ko atay. So mauna to siya day. So mauna to siya day kanang move on na nagkakami and whatever sa dihang day kay I was in my kuan man to day na era gani na kanang kuan kanang whole era kanang whole phase na ko era ato pag December kanang ano ba tong nako yung mga laki mga baby dili siya baby boys kanang boy toy kanang I would just chat you when I'm want to try or wanna fuck or down and inana na peg ba. So muuto na adyo to siya day muuto na ako raman nang ipang archive day wa man na ako ipang delete. So muuto na kita siya sa mga chats day mga January 14 na jud mi day like literal jud na 2 weeks ra mi day yawa kayo. So muuto day nang naskisakpan ko day whatever man katong panahon na again kay I was not so in love kada matawa kay ko nangita kay na kabata ka na feeling ka na wa kay ko nangita og kuan yang love okay ko nangita og mga chorva kanang gets ka na peg. So muuto kanang pagkita niya nag-away very light man ako ato kay murag di wa kay ko nag-defensive kay unsa pa ko i-defend na nakita naman niya man muuna to siya day na away na dash man na mura na siya na buang yung pangisip day kay abi niya na kuanda kay ko na girl kanang very kind very demure whatever man nakaana naman ko na you get wrong ka char. So mo uto day nakanang mo to nakibuwag siya girl man ako kay marara ko sa feeling na okay makibuwag ka okay kay naara si ex ana gani kanang naara siya ba kanang makuha ra gyapon ako ang attention ni ex so I don't feel lonely and ana at the same time mo to pagbuwag na mo after 1 week pakibaw na ni ato na ko Boracay katugod sa akong vlog pag January kay naniid ra siya sa akong mga my day na ko sa akong makeup na ko na account dili page dito makeup na ko na account so mo to mura siya na nilakaw na dyan siya nilakaw na dahil siya tinaw diyang giingon kay mura na siya na trust issue na ko dahil nakanamingon ko kani kay di na mo to girl nakaingon dyan ko nalunong inanin dyan ang kano ma-traumatize jud ka no na in love ka sa to man nag-cheat ra ko I felt that mas feel ko daghan kay ko i-chika ni ex number 2 kumpara ani niya no so ako mas sige fast forward but anyway so mauna to wala naman nag-communicate niya pag February March wala mi nag-communicate niya 2 months pero sige paniid sa mga sa mga stories sa mga stories na my day di ay sa Facebook sige paniid ako kay makakita ako pero di jud ingon na oh my god nakunsa na siya na dili pa inana akong emotion atong time ha man mo to mga February March this year 2024 kay sige pa mi kita ni ex man sige pa mi chorva day atay kaayo sige pa mi kayat ato girl sige pa mi kayat ato day atayo kuno na jud ko after ato na sa to mga toy boy again so grabe jud akong whole face like oh my god pero akong whole face di jud ingon basi kinsa na lang murarag kanang nanay record ka gets ka kanang ako ra gibalik-balik ang mga tawo na ako na tryan di ko ganang kuan kanang biskin sa lang ka nakatry ko nini ngita na sa kuglain to another kanang new potai ana kanang new sudan ana na pegunong mobalik ra ko ato nila kay naka-familiar naman ko og at the same time ra kay ko na comfortable na kita na sila nako kita sad ko nila kagets ka ana so anyway so mao na to mga April 4 padung na sa May kay wala na patagan na sa siya balik ni kuan na sa siya ba ni resurrect na kanang kamusta na daw ko whatever wala na moto ni istorya na sad ko man katong mga March April na era sad kay si ex ato kay
wala-wala na sad siya day. Pero at least akong pasabot na wala-wala ka naman to murag di na kay mo chat a day, murag mo chat na lang kay kanang sunod ugma na, ma-reply sunod ugma na sad. So mura na kog na kasad ani murag I felt so alone and ana na feeling man. Mao na to kanang mga January, mga February, kaya nakuyag balik si Jericho dahil second time, second chance daw. Anak ko na, sige, if mabalik man gani ka, tarungon na dyan ako. Ako na dyan tarungon, which is, nagtaro pa dyan ako, like for real. Wala ko nagpa-sugarcoat or nagpa-victim or sa. So, mauto siya. Ako dyan gitarong dahil, unya, ako dyan siya gitagaan tanan, fantasy, tanan, ganun. Ako siya gitreat, asa may lakaw, laag, whatever, asa na lugar. O lagi makayugas ang lugar ator sila hagyatay mga nana arang good kanang wala ra ko nagkuan niya kanang anang di na siya ka feel og alone or whatever unsa ba. So mo to kanang after ato kay kanang naabot na may ang pinakasipa naabot na sa point na sa kadugay na ko sigig ato sila nayara ko kaya tunday nakailan na ko siya mga tanan pamilya girl nakakita na sila na ako day. So I was like, halagi ate man, iya ko patulgon, maiya ko pa kanon sa ilaha, nagipilila ko girl man. Ang suddenly, kay naada siya babae na uyab day. So murag na siya, murag na balik ba? Kanang bitong ako ang murag cheater ko nuhay man. Ending kay siya na sa after man ako kay murag na kung nana ko sa akong face na lover girl. Kagets ka na. Kagets ka na day. Ako bining t-shirt. So anyway, so mauto nagstorya mi. Puto na hurt very light. I was so hurt. Like, oh my God. I was so hurt and devastated. Pero nahitabo na kay mga kuan pa tunga pa sa mga May 8 ana. So mura ko nabuisit man ano yaman gibuhat man. Akong attention na jud baka nang ganahan ako mag seryoso, ganahan ako na wala na ex mag-chat-chat, wala na ex na ako mag-chat-chat ba mayon ko asa ka whatever yan na good. So mauto dai na kanon mo to pag abot na sa bunyag siya ate, fast forward bunyag siya ate dai kanang kuan jud to dai kanang it was so cute kanang abot ko siyang ate pinaka oldest jud niya na ate nagbunyag niya og bumangko niya man mo to nakita jud yung ate nako girl man take note dili na niya kung naong hagyatay nga pretty na very light butang jud mga picture mo jud ni hitabo. So sad man kuan kito day kanang it was nice kisa feeling kay kanang itong kanang kay i-validate ka na kanang kasi feeling ipiliila ka sa pamilya sa kanay mong kanang nauyab-uyab nimo kanang wala ka gi-feel og tago actually. So mao to nakana jud ko na inana jud ang feeling no kanang wala ka hidden ba kanang wala ka gitago ana although so una tong kami ni Jericho atong nga last year 2023 kay tago jud to very much like mga kadlaw na ana jud to mga dili saktong oras dahay karon na kay wow confident ta mamula kog hayag kanang gabi kanang hapon ana ma-whole day maato di sa balay nila cute dahil ako masay cute. Ako masay cute wala yung dagang story kundi cute anyway. So mo na to siya let's just very light, it was fun, it's very cute mura ako masulti man makanahon na lang ako sa mga sa una na noon mura ako masad na kanang it ended that way. So mauto kanang kato na makeup po sa una to sa San Fernando na miss day na asa to siya nag-assisted to siya nako na nagbitbit sa kung mga gamit sa makeup tayo but char ko na kay dilulo kay kuday moto kanang ay tinod bitaw nagdadana siya sa kung mga gamit sa una man. If you want to know pila yung age unsa kay kuan pa siya to 20 pa siya ato day man yung birthday kay August 6 man na siya 2023 the 4 years ang gap or 5 years ba mong gap 1999 biya taday Charles 4 years 3 years naraan na anyways wala ko pakian na day mauto ka na mo to pag abot og May 30, May 29, di ko kalimot nakigbuwag ra jud ang pisti guy like literally mura kog na hanging na kanang makigbuwag man kana wa man ko gibuhat man sige siya insist dai na nag-cheating daw ko bisan wa like honestly speaking na jud na dai
yadyo ko insist na naay laki sa balay sa ako ang gipuyo kanang magdama kog laki di sa unang day. So mo to buon ako ng kanang mag-insist ka na nako gidalaki na ikaw raman na ana jud ko day as in di jud mo to ang giatay. So mo to naabot sa point day na siya di ay day kinadi sa lain day mayang lain dili trans or unsa kuan babae ra gihapon atong ako ang gina dili siya dudahan kanang kalagutan baka di mo sulti sa tinuod kay mao jud tong rason day atay. So mao na to nakaingon jud ko na mo di ay so mo to mga June na kay maro sila nagbalik-balik kuno hay atong babae man ang katong si Jericho sa day si Jek Jek kay sige ka po siya tagad na ko pag June sige gapon og kamusta whatever man murder siya na hurt kay ako daw siya ko nakaano jud ko na ayo go pa victim na wa man ta ka gi-cheat ikaw man nag-cheat kay nagbalik kasi mo babae ate kay mo sustriyaan man ano gitawag siya Jek Jek dayangan man kay Jericho man day pero walay H ang kanang Jek Jek day kay reference na sa Just a Stranger sa tong salida ni kuan ba Ann Curtis og si Marco Gumabaw mao na siya man mo to Jericho man to man kay Jericho kay nani H sa salida ha pero yung Jericho ni Jericho dai kay kuan C walay H kagets ka basta so mo to ako siya gitawag Jek Jek dai atay kaysa budyo po ang anya mo to mga June mga next week June na nanaana kay niato kog Iloilo day may kanang bracelet na yang nangan na Jericho day kay ako jud na gidas Iloilo day may muro jud kog buang kanang tong kanang inlove pa kay ka kay magsestroyo ng mga bracelet na kanang asa ko munaog kanang asa ko mangitag SM na jeep na naana as in shock jud ko na nakapliti jud kog utso dito sa kuan day sa jeep sa Iloilo day nakaingon jud ko na ang Cebu day kinsira na iskina na gyatay. So mo to funny kayo it was a fun memories doing mga July August kay kuan nagchat-chat ka pa may pag July man pag dili wait na kuan mo kalit ko latang pag June ka pinday nagkita na sa migbalik man nakayat na again ate kayo pero pag June kay padung na mag July mag-atik nagkita may mga June 29 June 28 ana igor jud nag 1 month mamotod man magstorya ko niya ba ako siya ipa-closure sa type sa panahon na kanang di siya motugaan ng jud na hitabo ni ana di jud siya mostorya girl like dili jud siya mostorya dai like yadyo ko ihanging so moto again na sad next month na dash wala mi nagstorya man mo to pag August na yung birthday mo to nang chika me very light man mo to ni chika siya din na nana siya uyab daw kunuhay pero ambot lang good if tinuod man feel ako yara to gituyo kay para man selos kunuhay ko which is ni selos jud ko tinuod lang man mo to kanang murag sa ko at the same time baka na sige na lang kanang bahala na kadira dawato na lang nako man take note ang kaning mga panahon na apa jud si ex dai murag chat lang mi ni ex ba murag mahug nagpalipas oras na lang kanamit tong murag ana pero at the same time nangita ka po kog attention ni Jericho anang panahon na man I was so in love juday like literal in love juday mo na nagisod jud ko move on ana mga pag June padung October bago ka feel sa kong October day kasi wala jud way eme mo to day after sa August yung birthday day to sa kong kalagot day ako gitawagan akong boy toy man exact pa jud yung birthday na August 6 day na nagkayat mi atong boy toy na ako mararag ka ng maro siya revenge sa akong pamati ana gani kagets ka liki kay ko sa so mauto siya day after kay mga July September mga after ato kay mga September kay dito na consistent namin nakita man kato pag September kay I was applying as a call center agent day sa Aspire niya apply ko ato mo to pag apply na ko kaya ako ginanaari sa house whatever man ako sa dine lakaw dayon ko mo na to siya mo to na amtan ugma mamoto dito man ka nakatudok sa ilang balay man abtan na ako gabi dito sa ilang nang ugmaan man abtan mo gabi day maro jud ko nang welcome lagi ko pero yan ako gi-broadcast na wala na mi like unsa jud ay I was so confused day naglimbog ko sa pangisip niya dahil like sulti kasi mo mga mamagpapa or mamagson guro wala na ta pero ilang intrato sa ako sa inyo kay marag welcome nag tong nagami mo benisyak storya or unsa ba ana gani dahil as nagdiso jud kog akong mind ato de kay so kanang marag confusing kay dahil like literal
mauto dahil ka ng mga next week September kay tagay magkayat. Ano dyan among routine dahil September, like mojo to ang tanan September, mga taga next week, mga every Friday, Saturday, kana tagay dyan dahil magkayat na dash. Man, magkayat mo dahil di dyan yung kaisara dahil yung mga kaabtan dyan kaupat. Mo bito na akong giingon mga previous video. Liki kay ko sa. Man, mauto dahil ka ng kanang usa to kanang naabot na sa point na kanang mga around pila na gito ka kuan mo to last na mo kita sa September, it was September 23 2024. That was, I feel it na mo na nimong last kita, murag na ko'y instinct na mo na nimong last kita man. It was a nice ending for me sa akong pamati ato, murag nindot siya na ending ba kay kanang na-manifest na dyan ako na anak, nagsabot kami may ato ng mga tumig bukid man, which is sa mag-Hawaii to die man. Kung anong gusto ka na magbukid mi, magtagay, mag-karaoke o magluto-luto. Unya sa diha pa man ko'y gamit ato man. Ako ang appointment ato as a makeup artist kay mingaw, kiko dahil like literal mingaw. Mabita to na si Joshua Bernardo kay mo nagbuhi na ko ato pag September. Ay salamat ko ato dahil after ato mga to o mauna to siya ng kanang after ato sa bukid-bukid di man kumpleto akong mga equipment ato kay wala ang naano ko katong ng tent ug mga habol ug kanang karaoke. Ang atong karaoke day para iyaha man jud to, pero akong point as para iyaha dili ingon ako ihatag kanang mitong if ever magkita mi or mag-jam or whatever kay nara mi makanta-kantahan kay pusog makay to siya manganta day, kusog kito siya mo kanta day kanang sa karaoke ana basing asa basta na karaoke mo kanta jud na siya, di na siya mo uwaw man kanan siya ng lakiha day kusog kinamutagay day kusog pud kay tanan. So mao to kanang unsa pa man mao na to siya pag September mo to mo last kita mo sa to among last sex ever char mo to na ko pinaka last jud sa tinooray lang mo jud pinaka last man. After ato kay wala na may nagstorya man, mura na ko gilaf hanging man, kalitrag black asim mo kalitrag black ang animal mo to pag October di ko kalimot day October 6 man siguro to or 3 ana basta kanang weekends to pa Friday to Saturday ana ako jud gikalimtan kay mo nasakitan jud ko ato kanang bitong mutchatra na ituyo day kanang bitong pagtanaw nako no kalitrag active pag ingon ako wala kay nakuyog mini ex ato ana kalit bito nagkawagta ang active now so yari ko gi-restricted so wala di ko niya gi-block kundi gi-restricted atay kang pistiday man mo tumura ko na left hanging na unsa jud ay uy nang pa-mix signal man siya na di siya mosulti na kung anong kanang dili ka niya ipa-feel na buwag mo pero buwag mo ay kanang dili ka niya ipa-feel na buwag na ta pero buwag na kagets ka ana buwag na good mo pero iya ka ipa-feel na dili pa kung ana gani man iya pa kay no na I love you or whatever lain kay weird man otro sa day marupok sa kay tanan so mauto ka na mix signal jud kay to siya man until mga October, mga hapit na mag-November 1, naglabara jud ko ato out of nowhere sa dihang namin ito yung TikTok day na kanang na-description na kanang if ever, Tagalog ha, siya if ever na kanang maka-encounter kag inani na tao na kanang inani musturya, inani ipa-feel sa imo, ana dagan kay siya ipasturya day sa dihang ana bitaw kalit kay naka-deal na kag narcissist. Man ako sa ato day, wasa ko kahbaw na unsay narcissist. Mo to gid kato siya na babae di kaya gid deep details dahil na unsa jud ang narcissist. So mo to if you kabaw ka na kanang if ganahan ka makabaw or na curious ka unsa na siya dai ako ito i-link down below. Mo jud ni dai diri jud ni sige ako matamer dali kay ko naka realize og kanang bitong nipaspas akong move on recovery ka guess ka na kay nanay closure nanay answer na narcissist dito siya piste. So mo to siya dai mo di narcissist siya dai kay kuan di siya pa type na kapakatao kanang tong if di makuha yang gusto kay mura na siya mabisit or whatever kanang gana ko mukayat nimo dapat mapakayat ka kundi kay di nakakita na ako mura ginana dai. So mo to nakaingon ko pisti narcissist di ay siya so sad. So mo to naka-feel sad ko na si ex number 2 kay narcissist sad siya dai. Devastating but anyway so di sa unya ako chika ni ex number 2 si kuan lang sa si Jek Jek nanan.
So mo to wala dyan mi nagstorya, wala na siya nagparamdam na ko pag October maski na chat-chat ng very light ba mo to mga November dahil ni balik og chat man igo ra ni ingon I miss you or whatever man sige rag na ngayon pasaylo dahil ana man mo kay kog naka-feel kanang blanco na kanang disik nga blanco na mo blank feelings na gani siya dahil mo rag kanang anong chat pa man ni siya for what like mo today karong December dahil which is December 8 gahapon day na kadlaw naman ni ka-look-alike ni X na wallpaper look-alike ta dili na si X number 2 char bujug atay chatra siya day mama chatra na ituyo day kundi mga kwarta ako siya giprangkahan dayon ako yawan nimo no so una kay mo chat kag makitagay makikayat karon na mga chat na kag may kwarta kanang kuyawan nimo sa man dili pa ka kanang di kay kam ganang makistorya or chat may mga mayo ra kag kuan unsa ko kanang muhatag dayon unsa ko kanang Ginoo kanang mitong wa kay kasimba-simba pero mga kag grasya kuya wa gud nimo char so mo today pero mo na pinaka-saddest jud kanina ako pag birthday na ako May 15 pag 2024 na ako sa balay sa akong auntie sa akong best friend ato nagtagay ra jud ko ato day murag I think 7 to ka GSM blue man basing unsa na flavor day mga pomelo ana whatever kuan day na siya message na ko girl that was a message man buong ko ba di man ko mutanaw ko recently pero ako di ko mutanaw unsa ni so kato pag may wala kong nag-delete auto pag may buong ko pag recently deleted na may tulo ka video na bag-o lang man habol-habol so ako ra siya gitanong unsa ni sa dihang day naghimo siya notes dahil naghimo siya og anong storya ba kanang murag kanang feeling kanang nagpagawas siya siyang feelings ba kanang mao ni in that time ana kana ako jud ipakita ninyo dahil mao ni ang nahitabo mura kog na kanang isulti ma akong amiga na once ang tao makainom daw kay tinuod daw na ang mga feelings daw which is makainom si ko tinuod kay di ka hold kanang dili nimo matago ang imong puso at damdamin char sumoto nakanana ko nakaingon ko ba if tinuod ba ngano iya ko i-end kanang ngano kaugma kay dili na ta love na nakoy lain kuno na nakadali di ba so ayo kay na part to sa yang paka narcissist kay o lagi kay ako siya gi-cheat over ni X or ni gamit ko ni X kay katong kan panahon na si X ato daga kay kwarta si X ato man after na ato kay bulan lang ko nang ano naman ni kanang wala na mo kasabot so mo to naabot na sa point na kanang si Jericho ato kay mura ko na touch yang storya man dito ra ko naka-discover pag uli na nako sa balay dikan mi sa Toledo man abot na sa Talisay man siya kay sa Minglanilla so naabot na ko sa point na unsa man mga video tan ko lo message lagi siya sa mo to nakadungog man mo sa message unsa may masay chungay pag opinion man taas na kay na video ba maro jud kana na minaw nako of course kanang ara ni siya recap ra jud ni tanan unsa nahitabo nako karon na year 2024 with him atong panahon na ako masay niya kay nindot siya mo love at the same time maro manita mo siya lingaw akong pasabot na lingaw ba kanang dili ka masapat tinuod jud ay narcissist jud ay siya kanang bitong ikip ra ka while naa siya sa lain ana as in sad ko ayo mo to naka-question na lang ko na kuya ano nila kanang ka-question ko sa yang family part ba like karami tong naidadon siya man gikonsentira kanang mura kog na kuan ba kana kaatay basi kinsa lang naidadon sinong balay mura mabisit man inong balay basi kinsa na lang so mo to nakanuna jud ko na why so kanang dali kay maka let go murarag wala ang pagsama kataya lagi daya I was so mura ko na but why tarong takay kanang kuan ba kanang akong feeling baka na bitong mura kanang peste kanang mo ita mo na ni di juday
So mo to, sige ingon ako mga friend na bata man na siya dahil nangita ra naglingaw, di pa na stable or in one relationship, pala na ana. Ako kay kanang bitong naanad na gini ex dai or praktisado na ni ex na kanang bitong okay ra na araw ko diri basta naarang gyapon ka mag chat gyapon mo reply ko since kanang consistent sa dihang siya man di man dai mo chat ra gusto mo chat ra gana-gana gyatay. So, mo to ka ng wala dai zero. Mo to, wala namin nakita. Last na dyan among kita no September 23. Wala kay ko masulti bati niya na buisit siya na laki o siya kwinta. Dili ra, mararag one word ra, narcissist jud siya dai. Like, literal narcissist. Wa siya emotional intelligence as in makasaad. Pero sige na lang. Wala na ko'y mabuhat. Kundi dawato. Nadawat na dyan ako. Sa tino lang, nadawat na dyan ako. Sadly lang ba kay magununa gyapon ko sa May nahitabo sa May 29. Ngano, gilet go jud dayon ko sa piste. Na-shock jud ko ato. Like, was just okay pag hapon pa pag abot o gabi kay nausab ang tanan. As in, sad ko ito. Pero mo na to siya amo mga mo to yang ingon niya pag birthday nako. Mo to gapon ang katong yang istorya nako kay still lingers me na kanang bitong ano maabot man gapon sa point na mag-question gapon ko. Kanang bitong nangita ra ko closure pero kanang closure di jud na ako makuha kundi dawato na lang dai na it is what it is. Paitas sa. So mo to ako na lesson learned niya kay ayaw kayo give it all. Ayaw kayo magpaka Mariah Carey na I'll give my all to have just to be. Basta to one night stand with you. One night stand with you. I risk my life to feel my body next to mine. Char. Bitaw. Ako bitaw giris tanan. And ending kay wala ra di. Wala gapay kwinta. Moto, sawsaw ni mo kabuutan ni mo, sawsaw ni mo pa ka-generous if naa gani ka sa, di mo siya matawag og wrong tao, marag, wala lang dyan siya sa iyang sarili ato, nabiya dyan na, ano bitang marag, sa imuha, nag-treat ka niya sakto, pero, mas hindi lang ikaw yung gusto, tuwa lang dyan sa lain, gagagets ka, ana, man mo to, maglinger gapon siya sa feeling na, okay naman to siya, di lang dyan ako siya gusto, kagets ka, ana. So, mo na ako na-feel ni Jericho. Mura siya ka ng, okay na unta ko, pero dili ako yung gusto. Gets ka? Mo to siya. Makasad. Man, just to think, anang panahon na si ex na agyapon number 2. Pero, side note, kanang, di pa kayo ko may chika about ni ex number 2 kay, kanang, bago rin yung nag-away dahil, like, December 8, di kan pa ko appointment at today akong cellphone puno jud kay text dai kinagaway-away lagi mi murag atay man nangita pa ko an time to think kanang to think na kanang bubalik pa ba ni siya og reply or dili na kay kusukin na mag-block dai bali jud mi dai mura siya babae piste pero jud atay man mura bag insta so mao to kanang mo na. Pero, kaning si Jek Jek, si Jericho dahil, humana na ang chapter. Ni-chat naman siya na ako ato itong nagsakay ko sa mango bus padong uli. Mura na kong nothing. Sad no, kanang sweet kay ka na ko sa una, imo ko dadon sa inyo ha, karon na kay nothing. Mura na tag strangers jud ay ta with memories. Although, nagapon ang feeling na love na ko siya. Pero di na dyan ingon na kanang, oh my God, love dyan kayo na ko siya. Like, kumamatay ko. Dili rin na feeling. Mararag, kanang, love rag yapon. Pero, dili na dyan siya ingon like, kanang itong balikon pa, or unsaon pa, or makikayat palas. Dili na. Mararag, okay na tong September 23. Nice na to siya na happy ending for us. Pero ako nice dito siya happy ending kay awahan nagtagay mi ato naabot mig bukid man ang bukid kay amo ra gila ka pudong city kanang mitong pudong ubos
sa maghaway sa Talisay. It was fun, like literally fun jud siya. Long walk, long talk jud mi ato day. Like sa story may siya nagdasa akong gamit, ako nagdasa tent, char. So mo to. Di ka feel ko ato mo itong last. Mo jud itong last. Man, mo to ako siya gi-joke ato pag uli na ko ganina pag December 8. Ano ako niya, ganahan pa ka magkikita na ako or whatever. Man, ako gipatag hahaha whatever. Wala ra siya day scene man nakabaw siya asa siya nagchat nako sa akong makeup page account man take note na nananhid na ko ani day na ana ako niya na uy nakoy favor or nakoy tana nimo kanang okay ra maghimo ko video about us kanang storyline lang ana kana mao ni nahitabo whatever so mo to ana siya yes or problema man ako siya kinana di na ko i-post sa page sa Facebook page ari ra sa YouTube mahugra siya diary. Ako na siya tanawon niya. Ano kailang tanawa? Katawa ra siya. Like, yargi react og haha. Ako wala sa ko. At least, nananhid na ko dayo. So, maon ni man. I'm not speaking behalf na unsa siya pa ka-klase. Kay malamang like, unfair biasad. So, mo to, all I said was true na wala di siya initiative dayo. Wala siya pangisip. Magmuhon na ra siya siyang kagulingon gusto. Nang masatisfy siya. Maura na dayo. Man katong laki haday kay wa siya mahatag na financial or unsa pleasure raya mahatag dahil giatay og kuan kanang visit sa mindset kanang itong ipa-sure daw na ikaw ra bisan di giatay. Nasabi ako to kay na-open ko siya nako chance ka open ko ato murag I think around to sa mga anong August maguro to kita mi last kanang mga nana lang good kita ka tagay ko no hay naka-open ko nakabasa-basa jud ko nakayon jud ko pag May 16 kay nana siya ka good morning na man imagine birthday nako yesterday man nana siya ka good morning ugma ano ko sana all so mo to nakayon jud ko day kanang kuan jud siya narcissist jud siya narcissist kay magpa-feeling single sa tanan nakakami ha pero yang feeling sa yang Facebook mura siya single di ba sad ka ayo man si ex biya number 2 kay mo disclose biya na siya uyab pero although di ka kaingon na kinsa nga uyab atay kisad mga akong na uyab ba puros mga way kwenta pag wajay kwenta day I mean not really kwenta pero just to think about their mga batasan nila kay wajay kwenta pero anyways ana sige lang it happens so mao na ang mga picture niya ako na just leave it here sa YouTube kay mag-delete na ko sa akong phone di na ako gana maka remember pero mo dyan ang kanina picture mo dyan akong pinaka-favorite for him kana mo bito magtanaw ko sa bridge siya si Lex kay more ko kuan kana I still remember the conversation we had ana ko ni ana so straight mo to siya na ana siya makuha na siya motor mura na kog nakuyawan ko piste basi ako ipabayron or half magidi ra mura siya napaka-independent ko wow mura siya akong fear mura siya akong fear ko piste gyatay na mapatabang ni for sure magin ana siya dili ra kanang wa siya ingon na dili ra mura wa ko niya pa gipa feel na I need your help ana wala jud honestly wala so mo na jud ko na unsa kay feeling no kanang kitang duha masakay na to pero dira sa bridge mamay ko siya nang tanan nakasakay nakasud na ko diya sa Lex day mo ko nakasud na ko ni ex piste I see you beside me it's only a dream vision of I used to be a laughter when you cry each and time all into memories how could I ever let you go how you do so much more way I could be right by your side but I need space to hide it only I love you, Alexis. I love you so. Gihabulan jud ka. I know nga gitugnaw ka. Gisapawan rin ako.
you shown. Unta nga ako nagyan. Unta. Love kayo, tika. Love kayo, tika. Promise. Tika na ka mawala na ako. Wala na ako. Promise na nimo. I love you. Until I die, I love you. I love you so much. I love you so much until I die, till death do us part. I love you, Alexis. I love you more. I love you. I love you. I love you, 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 I love you. I love you so much. Alexis, I love you so much. Beto, after ato wala na, mauna to siya. Mauna to ang mga pictures and videos, katong mga long message niya. Ate Kiza, good to be true or ang tanan. I was happy, literally. Pero it was kuan lang. More siya, di siya painful. More siya pain lang. Pain to realize and to remember some of it. But dako kay ko ka-happy kay enough na kadyo kay to nako na kanang iya ko gipa-feel na wala di ko niya gitago. Gipaila ko family ana. Mara to siya, I'm happy. Mana kana na siya diary and next chapter na ni Day, close book, next page ana. Thank you kay ni Jericho Day. Si Jek Jek. Kaya naman. Pero if ever magani chat sila whatever kay open ra gyapon ko pero dili na open arms. Open lang pero dili na open arms na kanang ali balik ta ana dili. I will promise to myself. Basing lamay kay kog chika sa video man may dira day ko kalit o di ba? May kwenta. Ako sige buang ako kagalingon. Pero honestly speaking dili na bati dito kayo. I don't like it na. Pero noon sad if magbalik mi no murag atay ako nag-read conversation man ko pag last murag among storyaan ba kay puros ra ko ng murag high school lovers mas gran pa ko mistorya ni ex pero karon na si ex number 2 kay murag na siya buang mo sad ka ayo mo na pinaka sad ako masay murag taas yung nag-video si ex number 2 pero unya lang sa mangita pa ko clarification if ever mo. So, mauna to siya. Ako sa i-clarify kung makig-reply pa ba siya or mag-stress through yan. Magkita-kita. May last na makita kay
November 29, 28, di ko sure. Pero mga December na, wala namin nakita na. Ma-pride sa kay ang giatay, makalagot. Wala namin na conversation pag kuan, December 8, pag Sunday. Sad kaayo. So, mora na siya. Mora na akong chika about ni Jericho. Continue na lang na ex number 2. Nangita akong answer. Kay if ever na may kikuchika, mag-ending kay magki-okay ra day mi ni ex number 2, di ba? Wala ra ko'y kwenta. Pero kanin si Jericho day, marag wala na dyan ni. Si Jek Jek, wala na dyan ni. Wala na ni pag-asa day. So, mauna niya ang kuan, finish chapter with him. Tulo na dyan ako na uyab. Atong criminal, si Alter, og si Jek Jek. Bitaw. I feel relief kay kanang mahog na dyan ni ako nang gilabay ang memories. I mean, di siya ilabay. Marag ako gi-document ba man ka next year kay not gonna think about it na what happened. Kung maabot magay akong birthday again kay marag anang I was happy in my 25. Na-achieve na ko ang birthday sex, na ko'y kakuyog pag birthday, na ko'y kuan ka basing unsa ano. It was all in one. Pero karon na kay ano dyan eh, it's all about me. Char. Bitaw. Sad lang. Game mo jug diary. Uy, chika kay kusa. Bitaw. Sige na lang. Just to think about it. Moral lang kung na realize more, even more. Sige na lang. If ever nakabot ka na video, just comment heart emoji and mora na siya. If lalingaw ka sa akong story about namon ni Jek Jek. Makasad. Sige guys. Mauna to siya akong storya. Actually, dagan man jud. Pero ako lang gi-highlight ang mga important na kanami itong makanumnum gihapon ko. Basta mora na siya. Ayang team song na ko para niya no kay it only reminds me of you. I see you beside. Char. Bye-bye.